pagtuot na dili maluya. Magbasa ka nunay sa Biblia, kay mauman gayud pulong ni Kristo. Masayop mo tambag sa mga miyembro, isalikway na to ang tanang garbo. Kay dulumtan ka na sa Ginoo, magkinabuhi tang mainampuon, uban ang pagkamapay nuksanon. Buhing lawas iyang gikinahanglan, kay maoy halad nga nahamutan, antuson ta bisan bugal-bugalan, kay siya nagbilin manong sulundan. Hinigayon angay pagamatngunan, mga miyembro sa simbahan, mga tigulang o kabatanunan. Bantayan kang atong pamatasan, labi na gyud sa atong sinultian. Nga kanunay mabati sa uban, kay kun kita mahimong kapandulan, walay makabig mga silingan. Buhing lawas iyang gikinahanglan, kay maoy halad nga nahamutan, antuson ta bisan bugal-bugalan, kay siya nagbilin manog sulundan. Kun mo ang kun, ikaw nga Kristohanon, ang daang tao imo nang hukason, isulod ta ang bagong pagkatawo. Aron langit atong masiguro, si Kristo lang ang atong paharion. Dili magtanaw sa kaluyahon, kung maigsoon nakasala nimo, hatagi siya dayon ug pasaylo. Buhing lawas iyang gikinahanglan, kay maoy halad nga nahamutan, antuson ta bisan bugal-bugalan, kay siya nagbilin manong sulundan. Buhing lawas iyang gikinahanglan, kay maoy halad nga nahamutan, antuson ta bisan bugal-bugalan, kay siya nagbilin manong sulundan, kay siya nagbilin manong sulundan.